Gisahan sa ning bombay na until mo brown siya. Simple ra na. Sa gisa lang. Bombay na siya, bombay. Tapos magkuha kong itlog. Siguro gagmay ra kayong itlog, siguro 5. Kay gagmay ra kayong itlog. Pro-brown sa na siya, until brown na siya. Pwede na ninyo kaunon. So, may pagpuna ko. Pagbalik. Sama na ako pagbaligay. Batilo na ako ning kuan sa anak. Itlog. Asit na brown. Brown na siya. Ato na ni ibutang sa itlog. Lisod kayo na mag-video. Ito pa rin hindi ako ba. Dayon. Tangan akong tuyo or asin. Tuyo. Asin butang diha. Kaya wala man tayo tuyo. Dapat asin na lang. Asin na dapat permi. Timpla ninyo. Mix na ninyo pwede po sibuyas dahon, pwede po bombay. Pag walay bombay, pwede ukuan kalamunggay or sibuyas dahon ba na siya na stirs na kuan na nahalo na. Ako na ibalik dito sa kaha. Ibalik na sa kaha. Yan. Para ba mo daghan ang itlog, tipid-tipid ba? Tipid-tipid moments.
para maraghan ang itlog ba. Tipid-tipid moments ba. Ayan lang yan. Simple. Simple as that. Pwede pag kamunggay ni sagol. Sibuyas dahon. Bombay. Ano na siya diha. Itlog. Onion with egg. Ganyan lang siya kasimple. Lutuin, anak. Gawin nyo to, nak, diba? Lami man. Kuan na lang ay kuan. Kaya wala man mo'y bombay. Mahal man ang bombay. Sibuyas, dahon na lang. Or kamunggay. Kamunggay na pwede. Ka-brown sa ninyo. Magamay. Nice tanawon. Simple lang ang pagkaluto. Tapos, sunod na kong lutoon ang vegetable. Sunod, kini isda. I-steam ra ni na. Pabukal ra kong tubig. Dayon i-steam ra. Steam ra. Kasabot ang mag-steam. Kanang butang ra ni mo anag butanganan. Tapos ipatong ra ni siya. Nice steam. Ito na. Luto na. Luto na. This is it. Pansit. Okay na. Babay na. Kay nalisod ko mag-video. Nalisod ko mag-video. Pikas kamot. This is it. Pansit.